na mga lungo, na mga kalabira. Ala, jara. Mo lagi ni kadawaan, di ba ni ingat sa una tayo nga namusil mo kanang nay unggoy ja. Itong amo ja naigo ja giluwa nagbalag ipakita ninyo. Ayun. Hindi mo ka sa una. Katong unggoy ba? Hi guys, welcome na po sa channel. Ako na po ni karong buntaga guys, salipay mi kay gihatdan dami ni kuan Queenie ni Kin and Kim Borato Vlog. Kaya na sila na dawat guys, iba nag-unboxing sila. Ija po ni gibahagian dia tuat tinika. Ja ang mga tilonda de chocolate dia anja na dilata. Nga sa ni spaghetti o meatballs. Ja amang suwaza ni luto ron guys, pamahaw. Sa manggiluto da do nag spaghetti with unsa ni nak meatball. Thank you sa nagatag. Bi para kabog sa 2 3 4 5 unom. Nana pa sa spaghetti amo nang giinit. This time pa ko makakagani ba? Ja guys, salamat kaadto sa naghatag na Queenie dani wa ko kay lakinsa o kay bukinsa basta salamat kadto nimo ma'am. Ug sir, og kanang badji man kasalamat kadto na bahagyan pud mi sa inyong gi-share nila Kim and Queen Borato Vlog. Salamat. A few moments later. Yeah guys, karong adlaw day manuroy day mi sa amang bagong negosyo, amang personal collection mao ni guys. Kinsay ganahan pud rag mo PM na mao ni si Ja. Aga mo mga baligja. Ani balik na pud ko sang daang negosyo guys, na kuan kani dishwashing. Anja naapoy pang kuan pang patay ko ni sa kago sa coronavirus ja toothpaste nga alert ja tambok ko na pa ni sa guys. Duha ka klase pod guys, na puwa og nay puti anja chick pod nga sabon mga kapakaputi ko ni sa guys. Ja napoy target para sa ipis ja dapoy pang pagwapa mo ni gang order guys ang isuroy sa puti. Ja guys, des niagi dai sa birthing tatay ningot kuha na des rami na og tol. Nja kani parang kahumot kadto sa sanina nga daw ni. Nja ang sitiri pa din kuha po sa og alert. Nja balik na pagkuron guys kay basing nahurot na sang baligjag utro. Hi guys, ato na may nagahang mga stock sa ang bag. Ito na miss kuan. Ito may padong sa puti guys. Kaya nalato daghang mamalit. Uy, busy mas Mario. Tingkay sige uwan, tanaw ning among ko ano. Among kilid di janggi. Ko naghang buwak ba ja na, ang kilid sa mga buwak na. Among mga buwak guys ang kinuwas bahay na nangabuhi na. Ija ding ikuan kay nangaanod mas baha lagi dari ag. Kuan, sige baha. Uy, gang buwak gamay. Sige maipit, tara guys na amang kuan sang gipaadon amang agianan kay kuan ganang nay sige pas baha nara guys sa mga buwak nangabuhi na na gahang Pay sa kabuok imay. karoon daday guys sakto naman kog mangga dari darag mangga dia na kanang mangga guys mubura na aja makadlok na kay di na makatugtap kos bay kay mangga na sa nga kanang mubura kutsilyohan basig mata mo na saan ang gitakleban dani hala katong lubi lubi di ko nupod guys nga mubura pa ning lubi ha di po numadlok na lang matumba kay makabutar na kana bitong lubi nga gagmay ra ha dwarf kuno sarang dwarf nga lubi ko kaila jaghang kamunggay nangabuhi na boundary diri ko na ibutang nito si boundary. Tiya guys, muna ni agamang kilid sa amang kamalig. Daghan namig mga tanong-tanong, nanami dari mga mapanakat, mga sibuyas, nanay kamunggay, nanay mga luya, mga tangad, mga simple nga, mga utanon dyan, nanampun lagi ko mga buwak dari karo nga. Hay patanaw niya itong kamalig. A few moments later. Yeah guys, diyan na miss, bye. Di sa tayo dagar dyan do dyan. Diyan. Amang sabot pang ganoon guys, mag-jogging may matumin dito sa farm ni Manong Biro. Amin na dazon kay natuhan lagi may og kanang anhi.
Tubig. May tubig. Pamaga sa mong tubig. Ano man? Ha? Ano man? Wa, pila ka na ka. Oh, magto naman ng beer. Mabani jogging. Jogging pa ba ni? Good morning, ma'am. Ma'am. Wait eh. Ano pwede? Wait eh, pakita. Ay, tanong na to. Hi, ginoo ko. May tubig. Ito yung tubig. Umagas. Hala, wapir raw. Wapir. Kasalubong na, gabrig na yan. What do you think yun? Thank you, my God. Ate Amy. Thank you, Amy. Sarah. Ata malik siyan, day. Ato pa? Binit na. Oh, di laman tamo rin din sa dara panghapon. Karang sadyo. Og di sadyo hapon. Hala, lami na. Ang kangko na namin. Suko raman na ang timpla. Suko, gasukal. Lami na. Ha? Hap, birnis lagi buwa kay mamatay. Anahay po sa gilong ko sa kabinet. Dito mo ka. Chocolate nga? Ngatag ni ate. Pwede na naman. Ha? Pwede naman chocolate. Eh, karang. Nuts. Mix na. Amon. Ang jara mo kan ko dana. Busog pa ko. Kanak chocolate na. Kana. Sana all naplasta nagmanga butang sa kabinet. Dinap. Pasudlag iring. Pamuhay na mo giring nay. Kasi sarado nagmanga butang. Iring ba? Hindi ba kasi nagiring maok-ok sa dulo. Ano yung dulo? As in siya. Hamo yung channel in siya. No, ang gawa pa ba to? Wapa. Kunjang hapon. Siya guys, na ako na-isura sa tayo about daning kaslunan. Sa una ko nung panahon, pwede ra ko nung mga buda ka ng gamit sa kasal ba ato kurs lasang, mga ako nagtumad. Sa to siguro tagidira ng mga buda nga pahugman. Kapag ini ka, kuhan hapon mo ito ka mga mahuram ko. Asa mga kalaw, matulasang. Anas na ay, kanakuhan, mas kajawaan na langom. Jaran, jaran, kasal. Mahuram ka, iulay pwede mo, di dyan na buling-bulingan mo, makuram ka. Tao ng karaan kapanahunan. Jaran kasi tagidira ng budas kasal tay. Ba, ang kanto siguro. Siya, asa magkamuha mo, yung karito sa lasang pag mapagkasal. Pag ba, kahuram ka. Hindi rin, no? Lagi, sa una pang panahon. Sa tuon. Wala na ron. Kung na ay mga andumanan, na mga lungo, na mga kalabira. Hala, jara. Mo lagi ni kadawaan, di ba ni ingat sa una tayo nga namusil mo kanang nay unggoy ja. Atong amo ja naigo ja giluwa nagbalag ipakita ninyo. Ayun. Di mo ka sa Di una. katong unggoy ba, Gipusil mga tong ipusil tayo na naluoy ko dahil yung anak ba nga doon ka buhok ni Sabaga, tapit nga mo tayong yan, amo, igang gibut, agigang anak gibut, sanga, nga napahawit. Napusil na to, napusil na. Pusil mo itong unggoy tay. Ingat lagi ilang Dodoy, kanabuang naman to sa una. Ganda tay, tay. Pagkaho pa to sa ano yung muna. Lagi unggoy. Wa dyan ko yung hawa ko naluoy ko. Di naman ko tayo giluwa na po ka nagluwa ng kagbala. Di mo tayo moingon nga. Pagluwag ba yan ano? Biruan, namatay. Wah. Atong amo nga puro gikog. Kita mo sa una kayo mong kanas kuan, kanas si tay dudoy kayo mong hilig mo na sa kanang muha lagi ka mo lagi sa hawa na guli din eh. Kapag kuwan sa DNR nga gidili na ang Sa unang panahon pa na. panahon, wa na. Sugo mo pagka, ginabot ka. Sa unang panahon ba? Hindi tayo, magluwa pa ka nabuta nga. Sa ito, mag-trending 1 million. Sa trend. Yung langub. Yung mga langog nga kalahan. Tapos kuan kalimgi na putoy langub. Kanang naasog, kalamidyo na naasog. Na langog nga ang tubig po sud sa dagat, maghaguros. Nagwa sila ng soda, Ros? Ha? Lamidyo ng nasog. Hey guys, si NC guys, isubscribe po ninyo yung channel. Sa tinga ni Munsi. Sa imong channel. Hermie Badet, Borato Florano, Family Vlog. Isubscribe po ninyo guys. Mag-imo ni si Zakay. Ijaw tunukod maka
Mamiso. Mamiso. Tayo dyan kuhan, kanang nay. Hindi mo kasag channel, basta lang yun, hindi mo channel. Duha? Duha. Diya guys, basta ganahan mo sa tanaw sa channel ni Insi nga Hermie Badet Borato Plurano Vlog. Kay maghimo na sila guys, ka-upload na sila mga video. Basta ganahan po mo guys para makaibaw po mo gisang daily life day nga style din sa Pus Manila guys. Tagalog ra ba din sang vlog. Ang galing ko nakauli lagi rin niya, basta nakauli. Beh, bila ka mo guys, huwag ka mo guys, anong gawin ko na sila.